Napulo ka adlaw una ang deadline sa voter registration apan kamatikdan nga pipila pa lang ang nagparehistro sa Comelec 2nd District sa Cagayan de Oro City. Samtang siyam ka barangay sa syudad ang moboto sa mall karong umaabot ng eleksyon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Napulo ka adlaw na lang una matapos ang September 30, 2024 deadline sa voter registration alang sa 2025 midterm election. Apan, minus paghihapon ang mga nagparehistro sa Comelec 2nd District nga nahimutang sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City. Sa datos sa Comelec 2nd District, anaa pa lang sa kapin 6,000 ka mga botante ang ilang narehistro sukad gibuksan kini niadtong bulan sa Abril ning tuiga. Pipila ka mga non-active voters sab ang ilang giwala sa listahan. Busa auhag nila karon sa publiko nga pahimuslan ang kahigayunan aron nga makaparehistro ug makapare-activate sa ilang voter status. Dako kaya itong area, mao na itong gigamit sa una nga isa pa ang Comelec sa Cagayan de Oro, wala pa district. So kaya na to kayo, kaya dako kaya itong area. Kasi 1,000 pa siguro katao. Samtang gibutyag sa Comelec 2nd District nga adunay siyam ka mga barangay sa distrito nga ilang gitan-aw karon nga posibleng mosalmot sa mall voting. Kini programa sa Comelec aron mahimong komportable ang pagbotar panahon sa eleksyon. Kini matud pa ang mga barangay nga dili molapas sa 1,000 ang mga botante. Wala una gipagula sa Comelec ang listahan sa maong mga barangay tungod anaa pa sila sa preparation stage. In place na. Kani naka-signature na ni sila, consulted na ni, nag-submit na mi og katong ilang katong signature nila, nagsinipay ang mga botante mismo, more than one half sa kada precinct. Amo na ning publish na, amo na ning pag-post na unya. Waiting mi approval sa Manila. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.